plan. For whom? Yaka. Stupid day. Kima ako disang rubitlo ko kan. Lino pula lina kan dapat tu siya ko agad tuko man. Karang di pula na siya kam kana ka tuno na kana funeral. Wasa na kane house plan, waiting plan, business plan. Uno na kana funeral. Wato wala na ba para lo rulo. Ko pala ka felo ko sa to ka fela mo mga ka. Manamulol. Tsay.